Nadanyos ang pipila ka kabalayan sa usa ka sitio sa Tupi, South Cotabato. Human natumbahan og kahoy atol sa kusog nga hangin ug ulan kagahapon. Ani ang report ni Tony Humamil. Halos maguba ang atop niining usa ka daycare center sa Sultan Village sa barangay Palian, Tupi, South Cotabato. Human natumbahan og kahoy atol sa kusog nga hangin inubanan sa kusog nga mga pag-ulan. Pasado alas 3 sa hapon niadtong Huwebes. Upat sab ka mga balay sa lugar ang nadanyos human natumbahan og mga punuan sa kahoy. Tungod niini temporaryong nawad-an og kuryente ang lugar. Hinoon na balik man dayon kini pagka alas 8 sa gabi. 4 na bahay partially damaged, tapos may mga tanim naman na papaya, banana and corn. Ongoing assessment ng umag. Padayon ang gihimong assessment sa LGU karon sa mga naguban og balay aron mahatagan og financial assistance alang sa pagpaayo sa ilang mga Pinoy-anan. Ibibigay naman ng LGU, sir, i-assist lang ng social welfare para mabigyan sila ng financial. Hinoon walay nasamdan o namatay atol sa hitabo. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.